138 malasakit center giablihan na sa Hulo-Sulu ug laing beneficiary gikan sa General Santos City ang ato ang mapaminaw karong hapon alang sa malasakit center. Update ihatag nato kang Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso alang sa dugang detalye. Maayong hapon na si Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon. Kagahapon gipahigayon ang laing malasakit center launching sa nasod. Kini ang ika-138 malasakit center na nahimutang sa Sulu Sanitarium, Hulo-Sulu. Ang virtual launching gitambungan sa amahan sa malasakit center na si Senator Christopher Lawrence Cuyabongo, kauban ang Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Lakip nga mitambong mao ang mga opisyal sa lokal nga kagamhanan sa Hulu ug hospital staffs and administrators. Gidawat sa hospital ang labing una nga Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President na nagkantidad og 2.5 million pesos. Nakadawat na usab ang maong hospital og 5 million pesos gikan sa MAIP or Medical Assistance for Indigent Patients program sa Department of Health. Mao kini ang ikaduhang MAIP nila karong tuiga. Una silang nakadawat niadtong Abril sa susamang kantidad. This is the 36 Malasakit Center sa Mindanao. As of today, 75 ka Malasakit Center sa Luzon ug 27 sa Visayas. Karong hapon, atong paminawon ang testimony sa usa ka Malasakit Center beneficiary na taga General Santos City. Si Linda Monterde, 39, taga Barangay Mabuhay, General Santos City, na COVID ug luwas nga nakagawas sa tambalanan. Atong paminawon ang interview ni OPAV Information Officer Herty Lopez kang Linda. Mama, ayong hapon. Ngayong hapon, sir. Unsa ato ang pangalan, ma'am? Linda Monterde. Pila na may edad nimo, ma'am? Taga-asa man ka? 39, taga Barangay Mabuhay, Cleanan Padua, Santos City. General Santos. Anya, ma'am, ikay na-admit, ma'am? Ikaw ang naka-avail sa Malasakit Center? Oo, ako. Sa diin man nga hospital niya, kanus-ama ni ma'am? Sa kuan, sir, sa Dr. Royeca Hospital sa General Santos. Kanus-ama ni siya na itabo? July 28 ko na-admit. Ano na-admit man ka, ma'am? Na-admit ko, sir, kay kuan ba, kaginhawa. Unya, kay kato na, gita ni sa Cebu, sir. Unya, pag-abot, giswab ni, na positive ko. So, COVID to siya, ma'am? Oo, COVID. Nya, giubo ko ba, pero wak man ko ilagnat. Gikuan ko, giubo. Nya, di wa kaginhawa. Mao to, nakadesisyon akong mama, nga ipa-admit na lang daw ko. Mao to, gidala ko sa kuan, sa Royeca Hospital. Pila man ka kaadlaw nga na-admit, ma'am? Kuan, 14 days. 14 days. Sa 14 days, pila imuhang hospital bill? Kuan, pila kong hospital bill, ma? 286,000. Sa 286,000, ma'am, naaba mo yung nabayaran, ma'am? Sa kuang kuan, sir. Na-apil ba diri ako? Na-apil na ba ito? Ay, wala. Ay, Wala na may nabayaran. wala. 0-0. Sa Nidool Malasakit. mo sa Malasakit Center. Ma'am, diin mo muna kahibaw aning Malasakit Center, ma'am. Sa kuan, sir. Kung naa may ma-admit, sir, doon lang daw sa Malasakit. Kaya dako daw makatabang daw. Mao to akong mama, na may naka-istorya nga, muduol daw sa Malasakit. Mao to ni ato akong mama, nga itong tabang.
Nya mao to kagawas 00. Nya ma'am, kaning ato ang Malasakit Center, ma'am, program ni siya ni President Duterte o ni Senator Bongo, na kay message nilang duha. Ay, kay President Duterte o kay Sir Bongo, daghang salamat sir, o kay President, kay tungod sa malasakit nakagawas ko o 00. Daghan kay salamat President Duterte o kay Sir Bongo. Daghang salamat. Ma'am, salamat kay sa imong gigaling nga oras namo karong hapuna, ma'am. Oo. Salamat po sir. Thank you. Salamat. Mauto si Linda Monterde, ang atuang Malasakit Center beneficiary karong simanaha. Miduol siya sa Malasakit Center ug wala siya'y nabayran sa iyahang 286,000 pesos bill sa hospital. Mauna ang atuang Malasakit Center update for this week. Magkita-kita usab kita sa kahanginan next time. Kini ang inyong Assistant Secretary, Girly Enriquez Veloso. Ug maayong hapon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!